everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Iha, atong ipalakaw. Nagkitaba ni atong Eliakim ang hinigugmang maluibon kunuha ni Ranito. Tito Virelio. Ning higayon na iha, ipamatuod ko usab kanin. Nga dili ko inotel nga wa magpakabanaron matuman ang atong kasabutan. Alang kaninyo ni Iho Ranito. Tito Virelio. Ni ining higayon na, kasilaga ni Ranito katong babayana. Mao ka na akong ipasali ka ni mo, iha. Dili ka unya. Galain na sa dimpasalig nga musangko na sa buglaing kapakyasan, Tito Virelio. Magkalaom kang dili na, iha. Ako nang ipasalig ka ni mo. Angay pagkagumusalig ni mo? Hatagal ako laing chance. Please, iha. Okay. Sige. Hatagan tayo pagkaglaing chance, Tito. Balik sa naandan ang tanan. Oh, sa ato pa. Wa ka na masuko ka na ko, Brina, ha? Iha? Kampante na kaayo kong nahibalik na ang mayong tinagda ni Brina Garces ka na ko. Sorry ka na lang, Eliakim. Pero ikaw ang labing maayong instrumento aron makabaton o katumanan ng among mga plano ni Brina. Wa ka na gyud untay labot, pero nang hilabot ka kayo. Giluwas mo si Judea sa gibilangguan ko niyang dapit o gipamiangan mo pag yun ang tutuko ka mga sako. Maayo na lang gani kay nagkaipsot ang duha kanila ug mo'y nakabalita ka na ko sa maong hitabo. Layo na kinadapita sa nimutang ang payag ni Judea. Tomas? Nagabati ka ba na ako? Pakita na ako, Tomas. Tomas? Wa, Gerd. Way, Tomas nga may patimaw. Humansa kong pagsangpit. Kinsa ka na, Tomas, nga gisampit mo, Eliakim? Judea? Nasundan ko niya. Kinsa ka na, Tomas? Ha? Ambot. Ambot kung angay ko bang isulti nimo ang bahin sa maong pangan. Doon na pa ko'y daghang wa masayri. Doon na. Daghan. O pulos kining naglimin og mga misteryo. Abi nimo. May gisulti si Ranito nako. Gawa gyud nako tuhoy. Ug iya kini gisulti ni atong una tang panagkita. Dito sa kumpanya sa mga Venefuerte. Kay ngano? Unsay iyang gisulti? Nga matud nimo, wa gyud nimo tuhoy. Nga buang kuno ka. Unsa? Disapday na ba ni Mas Ranito, Tito Virelio? Wa pa, iha. Pero nangita ko gustong timing. Pero may manggong aburido ang o. Kano sa apa man din ni mo buhata? Unya na ba? Kung wa ka na sa dunya mahimo. Kay
mahiwal sa punyang komplikado ang sitwasyon. Karuan law. Timing lay akong gipangita. Aron magyun ako sa ikasulti. Magpaabot pa yan yung dito. Kasultihan talaga. Gusto na niyo kong magbinyo. Huwag sinay gusto ko ikauban kami niyo. Dito lang yun, Tito. Mahitabo ka na iya. Usaw niya na ni mga adlaw. Ipanumpa ko ka na iya, bere na. Bantay man bitaw. Di na nisab gani ko niya kinamatuman. Hagbag yun ang imong export-import nga business dito. O bisag usa po niya himuon mong marketing strategy, ana ligayon. Akong lakingan. Ipanumpa ko ka na. Mr. Virgilio Venefuerte. Iya, bere na. Diba ni Tito? Mahimo pang banhon ang nasugdan ng kamatay sa masignato kakaliwat. Unsa? Mahal ko guys, Judea. Niyalan ko ni Pati ni pagpatiya. Kinalang mahibalik siya na ako. Buhaton ko ang tanan. Bahala nagbahurot ang akong kinipusan sa akong pagparilbaho. Gusto na niya na, iho, ranito. Dad, Ayaw og palapir sa imong pag-inom. nga no? O siya gusto mo buhaton ko? Maghurimentado ko? Manghagis ko? Usa? Oh, suba! Wa pa man kakamalisuwi sa bayo ni mo pangisip. Hala, sige, buhata! O di ay. Gusto ni ka magwala ko? Ha? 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 Ranito! Oh, bihila ka, Manggol. Nausa ka? Walay labi ako kinabuhinan. Karong nga wala siya. Mamatay tingali ko. Kung ako masayang yung drin na utang na hitabo niya. Ranito, nausa ka ba? Huwag ko magbino ang dati. Huwag nakaila ka na ako. Ayaw usikin na imong mga luha may tulad ng babayana. Tungod kay maayong mahibaw ka, huwag na utang na hitabo niya karong panahon na nasayod ko ni Ana. Daddy Virilio. Oh, Ranito nasayop ka sa pagpili og babae nga imong mahalon. Tungod kay katong Judea, dili angayo sa imong hugma. Daddy Virilio, please lang. Husto na. Igo na sa iyong pangingag batik ang Judea. Nilampusan mo sa iyong plano sa pagdagit niya, dili ba? Oh, nasayop ka. Wa may gibuhat ngayon ni anak kang Judea Florante. O siya, ha? Kaispiso biyataw ni Muglimod, Daddy? Wa nagita si Judea. Gitaban sa nilya Kim. Oh, Usa. mo ganito doon. O problema ko karon ang pagkahanaw ni Eliakim kay ang gibiyaan ang iyong trabaho. Ugon sa pagkaunsa. Ngawa mo siya magkasulog sa Judea. Yung sa mo pagsiguro. Surprise. May mong dili ka mo tuokan ako. Pero pagsusi, kung hain man karon si Judea. Pagsusi kung hain sa karon mahimuta. Dili ko sila mapasaylo kung ako mapamatulan. Nga ilan kong gibuang, Daddy. Mga matay ginunya sila. Hula na ito. Magsusi ko ning bahina. Ato na ko ang bayot kay Sherlan. Akong ipadescribe niya ang tao nga matod pa rin. May nikuha ni Judea at tong buntagang nga nawakin eh. Sige. Mas mayo ka na mayo imong buhaton. Og magkalaom ka nga anaa nimo nga akong simpatiya. Wa pa ko hingpit nga mituo sa imong karong gipanarti. Ambot. Kung angay ba kong mangayo ang pasaylo nimo, Daddy? Oh,
It's okay. Everything is alright. Nakasabot ko, iyo. But, huwag ko makaibaw sa ang ikang buhaton. Sige niya nga ako masayran ang kamatuoran. Ay, kontrolahan yun ang imong kagalingon, iho. Ayaw pa na sa sobrang emosyon. Daddy Virgilio. Huwag ko mahibaw sa angay na kabuhatan. Kung akong masuta ang kamaturan, di pa ko gusto mo to. Kitingilig laing tao may akong mapahimungtan. Oras nga idudhukos akong kaugalingon ang pagpatuo sa tanang nabati ko kay panulti ni Dan Virgilio. Ilyakim, Judea, dili lang unta tinawad. Dili lang unta, kay tingalig makapatay ko. Salamat ka mao ka na, Tito Virgilio. Daghan siya kayong salamat. Oh, iya, dili na lang ko manghambog pa. Nga, hayag na ang katuman sa tanantang panghandoy. Tito Virgilio, salamat siya kaayo. Abi ba na ko og padahin na yung maguba ang tanan tali sa nabiling kaliwat sa mga Venefuerte o sa Garces. Oh, no, dili ko makatugod yan na iya. Sa ako nang gingon, akong pamatud-an nga dili ko inutil sa atong planong gikasabutan. Pasilo ako, Tito. Eh, kalingtan na nato katong hitabuhay, ha? At least, usag-usagan nato na leksyon. Mao ka na, Tito. Si Ranito, hain karon siya. Ay, tuwa pa ingon ay. Tuwas pero ana ni Judea. Magsusi ko siya sa kaubang bayot ni sa bahay o iyang ipa-describe kuno sa maong bayot ang tao nga ni kuha kang Judea sakay sa usa ka auto. Mao ba di ay, Tito? O, klaro na kayo nga mahanukan ni Eliakim. Kaya ang tao, maumang yun siya. Si Eliakim ang yun. Kung mao ka na, Tito, unsa pa may atong dugayan? Mag-celebrate tandaan sa atong kalampusan. Oh, Lagaw karon dayon sa sukitang restaurant. karoon ba na yun eh? Yes, karon gyud dayon. Oo man, ako na lang gisugilo ni mo, Papa Sir. Mao mo tong nakita sa nakos maong tao nga nikuha ni friendship na ako sakay sa auto. Nindot kayo bang autoha? Salpahis. Oo man, salbahis kayo tawhana. Iyang gidagit akong suod nga higala. Kinahanglang silutan ang makasasa. Oh, dapat lang. Kay sa pagdagit niya kang Inday Judea, dakong sala sa balaod baya. Salpahis. O kinahanglang magbayad sa Judea sa iyang pagpasakit na ako. Isa ra. Manong kung si Judea taon mo yung biktima manggani sila noon mo yung nakasala. Mano na. Traitor sa Judea. Iya kong giluiban. Nikuyog siya glaing laki. Ha? Agay! Isa ra. Mano na. Tughan ang nanupag akong Magbayad mo na ko, Judea. Eliakim! Mga traidor! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.